Nah. Ohayo mga cute. Usan man yung panahon diri nga. Permintir mga kusmod. Ohay mananap. Nya karon mga cute, ni ana pag ninyo hang suod ni higala. Bordahin na pa rin dahan mga cute. Eh buntag pa kasi mga cute, mas 4 pa dire. Wala na. Pinapangitan na po itong sapi mga cute. Sayod man yung ka nga. Sayod man yung mga. Dilay, mahimo ano yung nadre-tadre sa panja. Pinapangitan na po itong sapi pero may pinalantalantaw sa mga dugdo na yung mga aging mga lamion. Nya, tahi mo rag. Kaduhara juga na kita dirig ng aging lamion mga cute. Ay, nago man yung mga mananap. O hadlok baka sila nga lantawon. Mabuang ko bayot. Nya karon mo lagi nga nagpuntas-puntas ako karon mga kit. Maayo ka na akong gibuhat mga kit. Sige ra kog sigoy lamay na ko ang video. Binli na tag comment diha mga kit. Ay mong kawaw. Mao ka daot ninyo kay maikog magud mo. Ang kanang yung ikog mga cute, pwede ra muna putlon. Kahuman, isumpay mo sa mga agtang dire. Itusok sa mga. Hindi na ka mawawala. Na naman kay sungay. Uway! Mananap. O diba? Agay, mananap. No, ako. Nasa pakatan ni mga tilaw o kining lamian kining indot nga kinabuhi. Sige lang gitanig. Sige lang gitanig pangitag mayuhon. Ngitag sapi, ngitag piyab. Ngitag katagay. Magyad. Pait pas panyawan eh. May mga babae gahi papod pan sa kabaw. Panguyaban na. So bida. Nagkanig alibay ng mga tuntok. Uway. Sige, wala mo. Dagi mo katilaw na ko. Uway. Mananap. So, hanggang dito lang mga kit, no? Ingat kayo dyan palagi mga kit. I love you all. Pakisa ko lalat, be. Bali dyan mag